No, okay, lipay gyud tanan. Bahalag way kuha tong namasol. Oh. Nya ni-request mi nga balhin mi. Balhin pod kay ang tag-iya sa floating Christian unya ang kuan ang operator ang kapitan sa floating kay mga young people ra pod nila. Mo to nga wala ray problema jud kinalipayan niya. Sayang kay naapoy mga papa nga wala nakauban. Na daghang mga papa wala nakauban pero daghan pod ang nakauban. So ako among agi na dasig mga mama nga ayaw magpangita og excuse rong February 10. Suwaye gyud ninyo tungod kay lahi niya nga kalipayon. Ayaw mo sigunahunag akong bata ron basig lungag ron niya ang balay mo ay gidauban. Ay mo ilikay inyong hunahunaan na para nga kay once a year ra ba na unya annual na dyan na sila nga na ay Mother's Day out. Especially mga young people po and the Levites sa church na pa na sila outing. Mga human siguro sa inyo ha mga mama. Because diha man po makita ko po ng kalipayon sa Ginoo, fellowship panagdasigay inigsuunay diha sa Ginoo. So magahin go po ka. And by the way, diri sa church dili pwede nang wa koy nadala di na lang kumauban. Di gyud na pwede. Dili o dili gyud na pwede. Uban gyud ka, di gyud pwede nang ingon ana. No? Kay iya man sa kalibutan, iya na sa meeting sa purok, nga may madala di mo uban ana. Pero diri sa church, bisan pag wa kay nadala, na kay madala inig uli kay nang hinobra. Nga na siya. Uban gyud din tawon kay maura gyud na time nga ma-experience nimo. Magligo, mag-fellowship na mga paduwa, basta nindot jud kaayo na. Nya dili lang na ingog ligo kay magligo marag manuroy pa mamo ana. No. So kabalik ko nag-airport tong uban. Uyang hapon adto mo. Okay, so this time, so moto lipay kay tanan, salamat gyud sa Ginoo kay ang Ginoo may naghatag og kadaogan. Nya si Kuya Jonel mao amo ang kuan, bastag mamalibad man. Kuya Jonel may maato, di mamalibad. Kuya Jonel, pag moingos Kuya Jonel, uban yun. Wagi malibad. Ito nga, kauban yun tanan. Nara joy wala, nakauban. Nga ano to sila? Ni-reply raman, okay pastor. Sige, muadto na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Anda mo na to atong kaugalingon. Arita sa Lucas 8:43 hangtod sa 48. Luke chapter 8. Salamat kayo at iyon eh. Luke chapter 8 verses 43 to 48. Ang Ginoo lamang ang makahinlo nimo. Kanang nas imong tapad ina ang Ginoo lamang ang makahinlo nimo. Amen. Sige. Mateo, Marcos, Lucas. Natas Lucas chapter 8 verses 43 to 48. Luke chapter 8, 43 to 48. Manindog ta pagbalik mga igsoon. Ayaw gyud og pa-disturb hangtod matapos ang sermon. Okay? 43. Dihay usa ka babae nga 12 na katuig nga nag-anto sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayud siya maayo. Unya miduol siya sa luyon ni Jesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo og diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsay mihikap kanako? Nangambot ang tanan, apan miingon si Pedro magtutudlo. Daghan kaayong mga tawo nga naglibot og nagpunsisok kanimo. Apan si Jesus mingon, adunay mihikap kanako kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako.
sa dihang nakita sa babaye nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagkurog og mihapa sa tiilan ni Jesus. Og sa atubangan sa tanan gisugilon niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya og nga diha naayo siya. Unya misulti sa Jesus kaniya, anak, ang imong pagsalig na nag-ayo kanimo pauli nga malinawon. Magampo ta, Ginoong Dios kaming tanan, nangandoy aning kinabuhi nga malinawon. Apan dili kini o Dios may tabo sa amo lamang kaugalingon nga tinguha pagpaningkamot. Kun dili Ginoo, kining kalinaw nga among gikinahanglan sa among kinabuhi nagagikan gayod diha kanimo. Sa nakalain-lain nga sitwasyon, may mga problema kami nga ikaw ray makasulbad, makaayo. May mga balatian nga ikaw ray makaayo. May nagkalinlaing sitwasyon nga ang kalinaw, kalipay o kaayuhan, gikan nagyod diha kanimo. Busa ni ining kabuntagon, pasabta kami, nga walay kapuslanan ang pagsalig namo sa among kaugalingon, sa among isig katao, sa salapi o sa bisan unsa ning kalibutana. Kay ang dako kayong mapuslanon, mauman nga mosalig kami kanimo. Para asa, nga kanunay kaming mudong ani, pero ang among pagsalig wala, nahingpit diha kanimo. That's why today, giampo Ginoo nga ang kada kasing-kasing ug una-una nga maabot ni ining maong pagtudlo. Ikaw, o Dios, maoy maghimo kanamo nga magasalig diha kanimo. I pray nga manudlo ka sa kada usa. Ang imong sab balang espiritu magpasabot niini sa kada usa Ginoo. Ang kalahian sa mga tawo Ginoo nga wala diha nimo og kami, mao nga ang imong presensya nag-uban kanamo. Salamat, Lord, sa imong ugma nga walay paglubad og sa kalipay nga imong gihatag. This is our prayer and thanksgiving karong kabuntagon in Jesus' mighty name. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Walay usa nato nga makahimamat og mag-encounter og problema samtang kauban sa maong problema ang kasulbaran. Kabantay mo, wala na, wala. Ayo. Walay problema nga maabot sa imong kinabuhi nga kuyog dayon niya ang sulbad. Kasagaran ang sulbad sa sunod oras, sa sunod adlaw, abot pag sunod tuig, og dinhi sa Bible ang sulbad sa iyahang problema didto pa niabot sa ika-12 ka tuig. Namo? Kay sa Bible mga igsoon diha sa Ginoo walay magic. Bisan pag ang inyong gikaon butangan ninyo og magic. Ang inyong problema di gyud pwedeng ma-magic. Mo undergo gyud ka sa process nga magpailom ubsa ka antuson usa nimo iampo nimo sa makadaghan. Maghuwat ka. And then mangutana kas Ginoo, Lord, nganong naaman ko'y problema ngayon na ani? Mingon ang Ginoo, at sa tinuod lang anak, kanang imong giatubang karon, dili na problema. Ang problema ang imong batasan, mo nang gitagaan ti kaw ani nga problema, aron ang imong batasan masulbad. Amen? Natay batasan nga di mapasalamatos Ginoo, dili hingampuon sa Ginoo sa tagaan kag pagsulay aron kanunay ka magampo. And then niabot ang panahon na himo kang mainampuon bisag wa nay pagsulay. So, ang problema wala sa balatian, kawala doon unsa pa na naadi ay sa atoa nga kinahanglan tang mabago. So, sa Bible mga igsoon, paminaw mo og ayo, oy, bisan mga lalaki, paminaw mo og ayo, kay karon ra ba dili ni big deal. Pero sa istoryas, Biblia ang tibuok nasod sa Israel because ang Bible nanukad man ang foundation ani, the nation of Israel man. Ang original nga katawhan nga gipili sa Dios, the nation Israel, sila man ang foundation. Kini nga story nga atong isgutan karon dili ni big deal karon. Pero sa kapanahunan sa mga Israel, ilabi na sa Bible times, grabe kaayo ni kadako nga problema ning balatian aning babaye. Munang paminaw gid mo og ayo. Unsa ni siya nga problema? Basahon na nato pag otro. Ingon ang verse 43. Ang verse 43. Dihay usa ka babaye
nga 12 na katuig nga nag-antos sa pagsigi og dugo. Pila ka tuig? Og dili lang na kay nag-antos kay nagsigi ra og agas ang iyahang dugo. Napay ikaduha nga problema niya. Tanawa, nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayod siya maayo. Hello? Hopefully na si Atilos, no? Hopefully naay kagayunan tino mabisita po. Naman gud na siya ay nabisitahan nga puno sa allergy ang tibuok lawas. Unya sige na tong gipadoktoran, gipabinisayan. Kamo diri ha? Kita mga Kristohano na ta, ayaw na magdangop-dangop anang mga Bisaya. Because pag nahibawan mo na ako, di ko maampo ninyo. Ano man? Di man ang Ginoo mo ipasanginlan nga mo'y nag-ayo ninyo, kato mga Binisaya. Ako magbinisaya, masang ko magwali. Pero di ka mutuman, wag yo'y kaayuhas kinabuhi. Ta, kay pulong mo nis Ginoo. Naminaw pa mo. So, 12 katuig plus anong gaantos na siya kayo? 12 katuig. Plus, nahurot ang iyang kabtangan. Doble ba nga kapildihan kinabuhi? May balatian pa ka. Nahurot pag yun ang, nahimo pag yun kang way nahot. Grabe kayo ni ang panghitabo sa babae. So, unsa di ay kaseryoso ang iyang problema. Ningon sa Bible nga, unya, miduol siya sa luyon ni Jesus og mihikap sa sidsid sa iyang kupo og diha-diha ni hunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsa may mihikap kanako, nangambot ang tanan, ambot lang. Si Pedro niingon magtutudlo. Dagan kayong mga tao nga naglibot og nagpunsisok kanimo. Manong magutana magkakisay mohikap nimo. For example, ang atong Ginoo maglisod naglihok kay daghan kayong mohikap niya, gahuot ang mga tawo niya, ginahinay lang lakaw aron makatulin lang. Yan ang utana ang Ginoo, kinsay ni hikap kanako. Ngano man to? Dili ra usa duha ka makasakiton, daghan ang mga problemadong tawo atong panahonang nagkuykoyong ni Jesus nagpunsisok. Pero dunay usa, daghan sa dang ang uban nga ni siguro ani may pahid og tuwalya. Pareha ana raw makita ninyo sa TV nga magsinumbagay aron ra makagakos og makapahid tuwalya. Amen. O pista ni paras Ginoo nagsumbagay sa lapas nga pista. Away gamay sumbagay dinagko. Paras Ginoo. Nainumdum ko ba sa giwali ni Father Darwin nga karon nikatap og ayo social media. Ingon siya, kitang mga Katoliko, kita ang original nga sumusunod ni Kristo kay si Kristo nagtudlo nato paghubog-hubog. Na karon, katong bata nga 8 years old, naas Facebook, nakakita mo? Viral kayo na ron, hubog kayo ang papa, 8 years old ang iyang anak, alas 3 sa kadlawon, iyang gisigig bunal sa salog. Sige niya bunal ang bata. And after that, gipiko niya ang duha ka bukton sa bata o niya ana sa daplin iyang giunlan nga natulog siya. Piko ambot lang og nabali ba to basta kay gipiko niya. Nya iyang giunlan. So pag alas 4 kadlawon gitabang na siya, gikuha na sa mga pulis, gidala og ospital. Iyang mama nas Manila, gipatawag ang iyang mama. Pag uli siyang mama, namatay ang bata sa ospital. Ang papa na asprisuhan ni ingon rag, wa ko kahibaw kay hubog ko. Unya mo ingon si Father Darwin, okay ra nang paghubog-hubog si Kristo gatudlo, binutilya ning atoa, tadyaw ang gihatag nga bino ni Jesus. Ako din ako mahadlok, musulti ana, wala sad ko nang hilabot og relihiyon. Total, ilang man pong mga sakop ang ga-share ana sa Facebook. Anong manong hilabot ng pastor? Wa ko nang hilabot. Kamu mo i-share. 15,000 na ang ni-share. 100,000 na ang views. No? Napay picture nga na nagtagay sila.
Kami mga sumusunod ni Kristo, kay si Kristo, nya katong hubog. Kisa may salaan, si Kristo, kay mo igatudlo. Para mahubog siya, hindi kahubog, ibuna lang bata. Wala mo kakitaan, ano? Praise God, ngawa mo kakita. Kaya kung makakita mo sa picture, luoy kayong bata, gipiko ang kamot. Basta, murag bali siguro iyang kamot niya, giunlan ang iyang tiyan. Gahigda ang bata, nga gaya nga na, nawa na'y panimuot, kay gilambos na itog ayo sa salog. Ay sa flooring. Bisa kita, kitang mga bana sa una, no? Nga pala hubog pa ta. Mudapatan na ito niya itong mga asawa, itong mga anak. Kinagrabihan kayo ni, nga problema. So, grabe kayo ron. Munang expect gud mo nga og anhit ta sa church dili gud ta mayog di ni ingorag kuan na rin nato lihay-lihay ra ang pulong sa Ginoo dili oy. Ngano man tungod kay natay problema. Og ang sulbad sa problema nato walay lain ang Ginoo. Ingon si Pedro, Lord, anong mangutana magkag kisa nihikap nimo? Sa kadaghang nang hikap nimo, nagpunsisok ta. Pero kabalo mo unsay pangutana ni Lord, kinsa ang nihikap nako nga naay pagtuo? Kay daghan ba yang nangadtog simbahan wala nagtuong ayuhon sila sa Ginoo? Daghan ba yang namati og wala nagtuo nga sila panalangina sa Ginoo, sila usabon sa Ginoo? Muna nangutana si Lord, dagang lagi ta kapunsisok lagi ta, dagang nigakos nako, dagang nihikap. Ang akong pangutana kinsa maning nihikap nako nga mituo nga maayo gyud siya tungod sa iyang paghikap nako. Ikaw ba sa imong pag-ani, nagsimba lagi ko kay panalanginan lagi ko sa Ginoo, nangita og pagtuo si Lord ngayon ana. Wa siya nangita og kinsay mo lingkod aning lingkuranan karon nga Sunday. Ang iyang gipangita tinuod nga dunay pagtuo nga nagsimba niya. Amen. Nagay pa nga panahon mga igsuon nga moadto na lang ta simbahan kay Domingo, routine. Wala na ka nag-expect, wala na kay gilauman, wala na kay gituuhan nga mahitabo sa imong kinabuhi, mao nang moadto ka magpasalamat, magsimba ka sa Ginoo. But siya, niduol siya o sa wala pa siya niduol nanas iyang huna-huna. Because nakadungog siya. Nga kining higisgutan nilang Jesus, mubanhaw og patay, muayog mga buta, muayog mga bungol, muayog mga amang, murag kining problema nako lisod ni. Pero kung makaduol ko niya, makahikap ko sa iyang biste, mamaayog yun ko. Hello? Now, ato nang basahon mga igsuon, muadto tayo sa Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 21. Kay pareho man nga story, dili lang pareho nga detalyado, kay lain-lain ang audience ni Mark og ni Luke. Si Luke usa ra ka tawo iyang gisulatan si Teopilo. Na? Ato ta sa Mark chapter 5 verse 25 tasugod og basa. Unya abot sa 37. Ingon siya, dihay usa ka babae nga nagantos tungod sa pagsigig dugo, sulod na sa napulog duha ka tuig. Medyo taas-taas ning ka-Mark kaysa sa ka-Luke nga gisulti. Verse 26. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayod siya moarang-arang. Ang iyang kahimtang, may grabe na hinuon kini. May complicated na hinuon. Di man madala nigtambal. Nya sige ra gyapon siya inugtambal kidney ano ay maigo. Munang nay usay mga ingana mga igsuon nga tungod sa ilang mga pagpatambal mas ni grabe pa hinuon. Now, 12 ka tuig ni kamo mga babaye. Amen. Ang normal na sa mga 3 days. Unya ang 4 days paingon sa 6 days spotting na lang ginagmay no. Unya ika-7 day dito pa siya mahinlo. Dili na siya ang doktor mo nagsulti sa ika-7 day mo mahinlo. Actually, ang Bible mo nagtudlo sa tanan. Unya, mahibawan na to. Ingon sa verse 21, 27. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus. O sa iyang nadunggan. Hala to ay linding ato. Magpahulam ni sila. Muadto ka ta. Sa may nadunggan niya. O dispiras mo na ron. Tara. Sa may nadunggan, nakadungog siya mahitungod kang
Ayaw sig panugilon sa imong nabuhat, kadili ikaw angayan ang nga madunggan. Ang Ginoo maoy ipanugilon. Nakuha na to? Verse 27. So nakadungog man siya, busa, misuot siya sa katawan ngadto sa luyon ni Jesus. Naning kamot siya, kay gahuot na ba yan gapon sisok. Nakabalo ba mo nga ang iyang gibuhat, delikado kayo? Kay oras nga naay nakaila siya, nga naa siya issue sa kanang pagsigi og dugo, automatic mapatay ni siya, kay mo man ni punishment. Kuan man ni siya, kaning under observation, naa siya sa time nga dapat i-isolate siya. Pero kay dusi na katuig siyang gisalikway sa iyang pamilya, gi-isolate, walay amigo, walay amiga. Unya, maklaro na to na. Verse 28, unya, miingon siya sa iyang kaugalingon. Isulti siya siyang kaugalingon ba? Yang kahuna-una siya siyang kaugalingon. Bisan makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayud ako. See? Wa pa siya nakahikap. Amen. Wa pa ka nakatumar og tambal. Pero kung nagtuo pa lang unta kadaan nga mamaayo ka, ayo gyud ka. Kay ang pagtuo mao man ang pinakagamhanang medisina. Kabantay mo na mga taong katumar og tambal, sige gyapon kabala ka, mamatay man ka ako. Inom og tambal. Pasagdae, katulog ang tambal pasagdae. Sakay ng aeroplano, balaka kayo, hala makaabot biya, makaabot yung saon na lang, os kauras kapin ang biyahe, wag kang katulog. Gikapuy o gayo, nahadlok o gayo, nisaka ang sugar, na high blood, gasuka-suka sa aeroplano. Nga naman, nabalaka siya, what if makras ni, ug mahagbong ni, patay, ginmitanan. Ang naa siyang tapad, nangapi, ga cellphone, o niya nakatulog, pagmata, nanaog na. Pareho silang niabot. Pero ang kalma, ang relax lang, nakapahulay, siya, nagsakay, na-stress. Naana to ang problema, wala sa tong balatian, wala sa tong, naana to. Naana to. Parehan eh. May bawaan ni unya, nganong problema kayo ni siya. Kay dili man ni, dili, na may option ang babae. Actually, ang option sa babae, tulo. Tulo. Unang-una, pasagdan lang niyang mamatay siya. Ikadua, mutuo siya nga maayog yun siya, mawala na to sa iyaha, pinaagi sa pagduol niya kang Ginoong Hesukristo, ug ang ikatulo, mapatay siya sa mga tawo. Paminaw mo og ayo, nganong mapatay siya sa mga tawo. Paminaw sa mo. Ingon diha, verse 29. Busa iyang gihikap ang sidsid sa biste ni Jesus, og miundang dayon ang iyang pagsigig dugo, og nabati niya nga naayo na siya. Tuara no? Kung kabalo lang unta ka sekreto, di mahurot imong 12 ka hektaryang kakao. Kay imong gibaligya, kay magpadoktor ka, mangita kag siyam ng imong doktor, abot pa kag Manila o patambal. Kung nakabalo lang unta ka, nga hikap ra sa sid-sid sa Ginoo, walay mawala unta nimo. But usahay manggod, kung ang tao na ay kwarta, unyara ka Lord, hauton sa nako ning kwarta. Kaya ang tao normal, pag na kwarta, dagan dayon sa doktor, dagan dayon sa... Pero ang taong walay kwarta, Ginoo gid sa Lord, saan man ni Lord? Mamami patambal. Di ba? Naay kwarta, ulahi na kayo ang Ginoo. Ipaulahi ragyod ang Diyos. Muna na itabo niya. Buti na lang na ay mga chismosa sa una, nga ilang i-chismis ang Ginoo. Munang maglibog bitaw ko ang mga chismosa, ug mag-ani sa tubangan, magkurog-kurog mo sugilon, ang Ginoo maayo sa akong kilabuhi, magkurog-kurog. Pero atos chismis, walay kurog. Ari sa tubangan, oy, dali na pagpasalamat, maulaw ko. Pero atos tabi, atos chismis, di ka katingog, sila ray mag-istorya kayo. Sa kadaghang pasalamatan, kabalo mo mga igsoon, salamat na panglasa pagyug ko. Makakita pagyug ko. Makadungog pagyug ko igsoon, maulaw. Labong ang sayop sa uban, isig panugilon. So,
Ingon siya, kung makahikap lang ko sa sid-sid sa biste ni Jesus mamayo ko. So, miduol siya o mihikap siya sa biste ni Jesus sa sid-sid. Ingon ang Bible, naayo siya. Ang uban migakos. Ang uban miagbay. Ang uban mag-unit siyang kamot. Siya sid-sid ra gyud. Diri ra sa ubos gaagi. Gikap niya ang sid-sid sa bisti sa Ginoo. Mayon kay kag sid-sid tumoy sa iyahang sinina. Ang mga Hudiyo, ang mga sinina la kaniadto taas. Murag sutana, murag gasutana sila tanan. Kanang tumoy dito na dapit sa iyang tiil mo na gitawag og sid-sid, maora ni ang gihikap sa babayeng may balatian. Og naayo siya mga igsoon. So, diha verse 30, diha gibati ni Jesus nga may gahom, nga migula kaniya. Busa, milingi siya sa mga tawag ng utana, kinsay mihikap sa akong biste. Sa pagkatinuod lang, kabalo ang Ginoo, kinsay nang hikap niya, kabay naghanagod. Pero ang iyang gipasabot, kinsay nihikap na ako nga naay pagtuo. Wala ko kabalo, og pila ka ba karon naglingkod og naminaw. Pero kinsa ba ang naminaw nga naay pagtuo nga kining iyang giwali mahitabo ni sa akong kinabuhi. Ngano man, nangalagad kas Ginoo, wa ka ga-expect nga nasa ibuhaton nimo, ang tawag nimo relihiyoso ug di ka sumusunod ni Kristo. 31. Ang iyang mga tinun-an mitubag, nakita nimo nga nagpunsisok kanimo ang mga tao? Unya nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong biste. Libog sila. Verse 32, apan mipadayon si Jesus sa paglingi-lingi aron pagsusay kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Verse 33, tungod sa nahitabo kaniya, paminaw sa verse 33 ha, ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus og misugilon sa nahitabo. Wait sa, nganong nagkurog siya sa kahadlok? Hibaw-an na siya. Unya ngano dayeg mahibaw-an? Muna mga igsuon nga nagdasig gyud ko sa inyo ha nga magbasa mo og Bible aron nga inigbasa ninyo sa New Testament makasabot mo. Ano man ningon ani ang babae? Anong grabe man siyang kahadlok? Ang ngayon ta malipay siya. Anong hadlok man siya kaayo? Ang issue ani naa sa balaod sa mga Hudiyo. Paminaw mo kayo ha, sa balaod sa mga Hudiyo, pag naa kay sakit sa panit, automatic nang labay kas gawas. So maghisgot na lang tag usa ka compound, di ko maghisgot og nasod kay dako ra kay sila nga nasod no. Compound. Usa ka compound. Usa apelyido dia, butang nato. Okay, Humawan compound. Perting daghanang namuyo dia kay sa Bible kanang camp gyud sila, kampo. Kabantay mo, gikas Israelita usa ka nasod, nagkampo. Pag naa kay sakit sa panit, automatic ipagawas kas kampo. So para masabtan nato, compound lang para gamay, no? Pag naa ka ani nga sakit, automatic dayon ka ipagawas nga walay tawong makigsulti og mopaduol nimo. Mao nay naas balaod karon. Ug naa ka aning mga sakita, kinahanglan nga isugilon nimo nga naa ka ni nga sakit aron ma-isolate ka kay hugaw kaayo ka. Hugaw ka. Sakit sa panit, nagsigig dugo, basta naa kay sakit kay kana nga mga sakita hugaw, automatic ang buhaton sa imuha ligsan dayon kas balaod. Unsa may nag-ingos balaod? Kuhaon ka gikan sa imong pamilya og ipagawas ka sa compound or ipagawas ka sa village, ipagawas ka sa barangay. Ibutang ka sa dapit nga walay makahaduol nimo, makalamano nimo, makahikap nimo, wala tanan. Og ikaw ra dito ang maghuwat kung mamaayo ka or mamatay. Nakasabot? Maghuwat ka dito og mamaayo. Kung naayo na ka, muduol kas pare, dili Katoliko, kay wapay Katoliko, mga Hudyo ni tanan. Wapa tagahisgot og Roman Catholic, wapa na naabot aning panahona sa Bible. Hudyo nga pare, og ang relihiyon sa mga Hudyo, Judaism.
Sa wa pa'y Christianity, naana ang Judaism. Gani ang Judaism nga religion mo ni kontra ni Jesus pag anhin niya. Kay iya maning luwasunon sila, pero kay di man magpaluwas. Kay naghuna-una sila may matarong. Og arong masabtan gyud ninyo og ayo ni nga storya mga igsoon, ngano nga delikado ang kinabuhi sa babaye, nagkurog siya sa kahadlok, nga mipahapa sa tiilas Ginoo og miangkon sa tanang tao nga siya ang nihikap sa Ginoo. Because na ay balaod nga pwedeng mo papatay sa iyaha. Amen? Naa siya makita sa Deuteronomy chapter 15. Pastor, asa ang Deuteronomy? Ukab sa Genesis. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ikalima, gikan sa Genesis. Ikalima na siya. Paim na sa kog tubig. Nana mo? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ay, sorry. Ato tah Leviticus, dahil nga nabot, Deuteronomy, no? Leviticus, Genesis, Exodus, Leviticus, ikatulo. Chapter 15. Verse 19. Ano ang problema, no? Ano ang problema sa babae? Ingon siya. Verse 19, sa chapter 15. Kitaan lagi na ron. Genesis chapter, Leviticus chapter 15 verses 19 to 30. Ato isa-isahon. Verse 19, naana mo? Okay, sige, paminaw og ayo ha. Kung reglahon ang usa ka babaye, magpabilin siyang hugaw sulod sa 7 ka adlaw. Mo ni akong giingon. Ang normal ana niya 3 days, ika 4 days, 5 days, and 6 days, spotting na siya. And last anak niya nga cleansing, adtos ika 7th day. Shh. Kaniadto, kung dunay membros pamilya nga gidugo, pagawso na sa balay for 1 week. Naminaw lagi mo? Ano makasabot mo kaayo sa problema nga akong gibasa kaganina ba, itong babae nga nihikap? So, hugaw siya sulod sa 7 ka adlaw, lainon siya, ayo, dili siya pwedeng isagol sa iyang pamilya, naa siya iyang kaugalingong dapit nga puy-an. Hangtod nga, mahinlo siya. Napabang tanan? Ang muhikap kaniya mahugaw hangtod sa gabi. So kung gidugo ka mo makig-shake hands ko nimo, nahugawan po ko abot gabi, apil pod ko nga di kasulod sa among balay. Ingon ani ka istrikto kalimpyado ning Kristo mga Hudyo. Amen? Now, physical lang ni nga pagpanghinlo nila, istrikto kayo sila, samot sa spiritual. Kita, bisag giingon as Bible, hugaw ni sala ni halabuhat gihapon. Mananingon si Paul, giwalihan naman ako, gikagbuntag. Naan ninyo di maluwas, ay nakog basula. Ingon si Paul. Ingon siya, ang muhikap kaniya, mahugawan usab. Verse 20 na ta. Sige, sabay mga igsoon, verse 20. Bisan unsa nga iyang higdaan lingkuran sa panahon nga siya dugon, mahugaw usab. Mao lagi ning ipagawa siya. Di gyud ni siya pwede na taong makigsulti mo dool, mo lamano, mo gakos. Or mulingkod sa iyang gilingkuran, musulod sa iyang gihigdaan, musulod sa iyang kwarto, musulod. Lainon gyud ni siya inigabot ani. Nga naa niya ang monthly period. Sunod, 21, 22, 23, bisan kinsa nga muhikap sa iyang gihigdaan o bisan unsang butang nga iyang gilingkuran. Kinahanglang maglaba sa iyang bisti og maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Bisan ang makalamano niya, makalingkod ato iyang nalingkuran, paliguon. Unya na kang gabi, sulod sa inyong balay, bisag nakaligo na ka, kay nahugawan ka. Nakuha na to? Nakuha na to mga igsoon? 24. Kung ang usa ka lalaki makighilawa sa maong babaye, matakdan siya sa kahugaw sa babaye, o hugaw siya sulod sa 7 ka adlaw. Na?
Wa ka kabantay ba? Wala kabalo nga. Ang usa ka lalaki nakikilawa sa babae nga naa di ay siya period or nagdugo siya, maapil ang lalaki og isolate. Mura man ni siya og kanang nakubid. Lainon siya. Karon, nihinay-hinay na og sulod sa atong hunahuna, nganong ang babae perti niyang hadluka. Imagine na perti naghanang nahugawan ato. Kay nisuot-suot, mangyunto siya aron lang makaabot sa Ginoo. Padayonon sa nato, aron mas maklaro. Ang tanan ngayang gigdaan mahugaw usa. Verse 25, kung ang usa ka babae dugon sulod sa pila ka adlaw, nga dili panahon sa iyang pagregla or kining iyang period, o kun ang iyang regla mula pa sa gitagal nga panahon niini, hugaw siya samara sa naandan niyang pagregla ug magpadayon ang iyang kahugaw samtang dugon pa siya. In other words, 12 years ang babae nga nagpuyo sa kahugawan. Unang-una, 12 years siyang nagpuyo sa kahugawan. Ikaduha, 12 years siyang nagantos. O ikatulo, na pobre siya tungod sa iyang balatian. Nakarelate na ba most problema niya? Katong mga walay problema, pamauli na mo. Kitang tanan ay problema, og dili panglawas, sala, og dili sala, kawaladon, og dili kawaladon. Daghan, kita tanan problemado. So ningon siya, hangtod nga sige pang mag-agas ang iyang dugo, napa siya discharge. Kanang mga adlaw, magpabilin siyang hugaw. Okay, nasabtan? Ikaduha, kay hugaw man ka, layo kas imong minahal. Walay pamilya nimo, walay mo duol nimo, walay mo lamanon nimo, walay makigsulti nimo. Ikatulo, imong kabtangan hutdon gyud ani nga balatian. Munang kung wa kay Ginoo, dali kay kang ilaron siya wa. Amen? Now karon, nisulay na siya doktor, tama? Naayo siya, wala. Ningon ang Bible, nagasto niya tanan, nisamot pa siya kapobre. Nisamot pag yun iyang balatian. Number 2, ang balaod nagbabag aron dili siya makaduol sa kaayuhan. Nga naman, ang balaod ingon, pag naka-discharge, i-isolate ka. So dili siya pwedeng makaduol ni Jesus. Kay daghan kayong mga tao, mahugawan sila apel, ma-isolate po sila, ang ilang panarbaho, maunsa na lang, unsa na may pagkaon sa ilang pamilya. Exactly, sa naitabo ni Binyas. Binyas likod. Na-COVID man na siya. Kaya gibutang siya anang balay sa ilang katigulangan at bang sa eskwelahan. Amen? Bisag di pa ka-COVID ato kaniadto, paggikan kag mga dapit nga daghag issue COVID, inig-uli ni mong buhol, i-quarantine ka. Mura tag mga abnormal ato, no? Wata ka dula-dula. Remember sa COVID pa nga time, gasigi kog wali, inig-abot sa panahon, ang naitabo karon, mura nigduwaan sumaabot. No? Magunaw na ito, ano man to sa una, no? Gamit pag mga armas, mga sundalo, bantayan ang kalsada, hugas-hugasan ang mga ligid, quarantine, keep distance, barrier sa motor, nag-helmet pa, nag-face shield pag yun, nag-barrier pag yun, pag na, oh, goodbye love, I love you. Mwah! Mura tagadula sa una. Amen. Labihang daghan na pag yung disgrasya na itabo atong sa to. Butang ag riot shield sa driver o sa motor. Hoy, magtiayo na. Inig-uli na silang balay maglayog na. Ngano ka to sa una, no? Di, wa mo nakapangutana ato? Tungod ato, napobre ang atong nasod. Ayuda. Tungod ato, bisan pastor, bakakon. Manang Fidel, pahulama ko diha o kuan. Quarantine pass. Di, ato na ko ICM. Pagtanaw sa kuan, oh, Fidel Sulihon. Na Fidel Sulihon ako.
Tama ng pidel ato sa suok. May gani kay wala butang edad. Butangan to edad ang gwardiya sa ICM, di gyud mo to nga Fidel sulihon ko. Kaya nga akong quarantine pass, ako mga asawa mo gamit, di man pud sa katong ICM, kay wa siya driver, sumo-drive ko. Ngano tanggadula ato no? So, ang kaso ni ini sa Bible, labi nag physical health ang hisgutan. Kay kung magbasa man kag Leviticus, paminaw ho ha, paminaw. Pag nagbasa mo Leviticus, concern kayo si Lord sa spiritual nga kahinlo, mo na gitawag og pagbalaan ka mo, og sa physical nga kaayuhan. Mo nang basahang Leviticus sa 11, ayaw kaon og baboy, ayaw kaon og shrimp, ayaw kaon og may mga himbis, ayaw, di ba? Because nakahatag nagbalatian. Ingon po ng mga Sabadista, og mukaon mo ana, kay nakasala mo impirno mo, ha! Kaya waman po nila, nasabti ang context. Na? Si Lord Raba, wala niya gi-explain, nganong dili to niya ipakaon. Ngano nakaingon man ko nga, mo na kuan sa Seventh-day Adventist? Because Seventh-day Adventist may before. Kami tanan, tibuok na mong banay, Seventh-day Adventist. Munang mamemorize na nako ng mga dili ipakaon o ipakaon. Kabalo mo, pag nakakaon kog baboy sa una, mura kog impirno na gyud ko. Pag nakakaon kag shrimp, pag nakakaon kag nukos, walay bili. So, concern si Lord, mauna nga kung naa kay balatian, ang imong asawa, ang imong anak, pag naa sila ani dugon sila, i-isolate sila 7 days. After 7 days of isolations, maligo sila o mag-offer ngadtos pare, maghalad sila ngadtos Ginoo, pag matuod nga hinlo na sila, nahumana ang period sa ilang uncleanness. Nasabtan na to? O padayon sa ta, unsa pay mga rules ani? So dili siya pwedeng istoryahon. Gilain siya og balay day. Naman tayuta dito sa Purok City, day. Tapat babuyan, adto kapuyo, day. Lainon sila, i-isolate sila. Imagine 12 years. Ulitaw na imong mga anak, wa ka kakita nila, nang graduate na, wa ka nakatambong. Wa nimo sila nalutuan, wa nimo sila naatiman. Nganuman for 12 years, isolated ka. Pag nagbasa kag Bible, dapat nagsik ka og kaalam nangita ka. Usa kun nganong ingani man, nganong problema man ni kayo, nganong big deal man ni kayo nila. Di ay to, kung mabasa nimo ang balaod sa Old Testament, stricto. Patnubay ng magulang ay kailangan. Stricto kayo sila. So, ingon diha, padayon ta. Ingon ang verse 25, kung ang usa ka babayi dugon sulod sa pipila ka adlaw, nga dili na sa iyang panahon sa pagrigla, o kung ang iyang pagrigla mula pa sa gitagal nga panahon niini, mahugaw siya samara sa naandan niyang pagrigla, og magpadayon ang iyang kahugaw samtang dugon pa siya. Imagine ha, ang word nga kahugaw sa batanan, hugaw. Hugaw. Ingon ang verse 26, ay mong isingisi diha mga kalalakinan. Riglahon mo ugma, muray. Bayluon o kalit ba? Saon? Mga aposto na lamang. 26. Ano tas 26? Kaayo rin yung isingisi na Bradulan? Ayaw singisi na Tatahel. Paminaw ayaw Tatahel. 26. Tanawan 26. Paminaw. Ang matak higdaanan nga iyang higdaan sa panahon nga siya gidugo mahugaw sa marakini nga iyang gihigdaan sa naandan niyang pagrigla. Ang tanang butang nga iyang hilingkuran mahugaw sa mara nga kini iyang nalingkuran sa naandan niyang pagrigla. Verse 27. Ang muhikap sa maong butang mahugaw usab og kinahanglan labhan niya ang iyang biste og maligo siya, magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Imagine ha?
Ingani kadako ni nga big deal kayo ni nila, problema ni. Imong anak naaani nga period. Nag-inom og tubig, nihikap sa pitcher. Pitcher. Unya ikaw po nakahikap, duha na mong ipagawas sa balay. Shh. Nagsubay lagi ta? Naminaw lagi ta? Ang pinaka-main nga issue ani, hugaw. Wa ko'y labot og hinlo na kakaayog suot, limpyo na kayo ka og nawong niya ang liog. Oh, dili. Kanang hinlo na kitang tanawon. Pero kung pagtanaw sa Ginoo na ay kahugawan diha nimo, na, magsige ra gyud kag anha og church. Pero wa gyud kay pangandoy mahinlo ka. Kay di man nimo mausob ang giingon sa Bible nga ayaw. Kanang giingon nga ayaw sa Bible ug imo nang gibuhat, sige ra kang naa sa church pero naa nimo ang kahugawan. Pareha ani oh. Nga naman, karong kabuntagon ang atong hisgutan kahugawan man ni sa sala. Di man literal nga naa baka dihay period or wala. Sa makahikap sa butang, mahugaw usab og kinahanglang labhan niya ang iyang biste og maligo siya. Lainon pud siya. Verse 28. Kung dili na siya dugon, mao na ni. Panahon na nga parang mahinlo siya. Og every time nga mahinlo siya, ang pare mohatag og certificate nga hinlo na siya. So ang himuon niya, moadto na siya sa templo og maghalad. Ang iyang pagpresentar dito og paghalad, pag matuod nga nahumana ang iyahang issue sa dugo. That is why himuan siya certificate. Why? Pag wala siya ika-certificate nga ipakita, punishment na pod. Pwedeng mapatay siya, sunugon siya, or dili na siya isipon nga Israelita, ipagawas siya sa kampo. Nakasabot taan That is why bugat kayo ni. Then, 28, kung dili na siya dugon, maghulat siya og 7 ka adlaw usa pa siya mahinlo. Okay? Another 7 days. So, ang normal nimo 3 days, mapaabot kag 7 days. After 7 days, wala na, humana. Naa pa kay 7 days nga cleansing, di pa ka maadto sa inyo ha. Nakasabot mo aning problema ha? Ingon ang verse 29, sa ikawalong adlaw, magkuha siya duha ka tukmo, og duha ka kuyabog nga salampati, og dadon niya kini sa pare. Kuya, wag ingani no, kada human si Morigla magdala kag murag ra ba may mga salampati no? Kaya ang dugo ani ihalad man Ngano man tungod kay kining babaye nga magdugo siya, na siya period. Didto ni nagagikan sa tunglo sa pagpakasala ni iba. That is why maghalad sila. Inigkahuman ani. Nakuha na to? Dito sa pultahan sa tuldas tagbuanan, wapay templo no, kay tabernacle pa maning gihisgutan. Verse 30. Ang usa ihalad sa pare, ingon nga halad tungod sa sala, og ang usa ingon nga halad nga sunugon. Ang pare maghimog seremonyas. Mauna niya? Maghimog seremonyas. Apil na ini ng paghimog certification. Kung nakay sakit, kung nakay dugo, kung nakay nag-agas, kung moatras daay ka sa chapter 15, sa previous verses, aning atong ibasa, naghisgot po ni sa tulo kanang sakit sa kalalakinan. Tulo. Tulo, may tawag no? Sakit sa kalalakinan nga mag-agas ka, sakit kanunay mong puson, mong sakit ipangihi, tulo man na. Muna gihisgutan sa chapter 15, o niya ang chapter, ang verse 19 abot sa
30 maoning sa babaye nga isyu. Og ang pari maghimog seremonya sa pagpapasasala alang sa babaye sa atubangan sa Ginoo tungod sa dugo nga miagas. See? Kay ngora kag normal ra na no. Pag wa ta nagbasag Bible, seryoso kaayo na sa mga Israelita nga gibayrag kinabuhi sa mga langgam. Aron ang kababayen-an may kapasayloan sila. Tungod sa una pag yung pagpakasala nga may natunglo hinungdan nga ang babaye sige siyang naay discharge og nahimong normal na karon. Normal na jud na siya. Nga naa na jud na sa kababayen-an. Pat kaniadto gidil nila na. Sa mga lalaki mausab. Every time nga naay kahugawan sa Bible, dili lamang sa physical, pati sa sala nila spiritual, always silang magdalag baka, karnero, kanding, mga langgam, mga ihawon, patyon, tungod kay nahugawan sila. Amen! Pag abot na sa New Testament, makasabot na kag-ayo. Nga ang imong pagkabuutan, pagkamanggiatagon, perfect attendance sa church, pag-memorize sa Bible, walay labot sa imong kaluwasan. Because ang nagluwas nimo si Kristo. Wala na'y hayop nga ihawon, wala na'y langgam nga patuluon ang ilang dugo. Because ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang niagas sa cross. Dinha nato nasabdan. Unsa kabugat ang problema sa maong babaye. 12 ka tuig. Imagine ning 12 ka tuig. Sa usa lang kagabi nga di ka katulog kay sakit imong ngipon, murang mabunal na nimo ang termos. Sa usa lang ka bulan nga naa kay problema, lisod na kaayo. Gani, mahingan tinuod ba na mga igsoon? Mahingan silang, sa man kang malditahan ka kaayo? Nakay bisita no? Nga na ng mga laki no? Sa man kang initon man kag ulo? Naabdan kag bisita no? Uy, nakasabot magbisita? Gidugo ka no? Klaruhon akong istorya oy. So man kang maldita man kakaayo, sa puton man ka, gidugo ka no? Di ba mo yung anak? Naapa mo? Di, ang rason gud anak, walay self-control. Karon na-develop na. Naanay mga pang-pa-absorb ana, nga makaliyok-liyok magyapon ka. One time mga igsoon, kini si Laban, iyang anak si Raquel o si Rachel. Si Raquel o si Rachel, may kuyog na kang Jacob. Nya si Laban, gipangita niya ang iyang Diyos-Diyos. Asa na to, giapas niya si Jacob, ang mga anak ni Jacob, o si Raquel o si Rachel, nga nahimo nga asawa ni Jacob. And then ingon siya, Jacob, dili na ba paigo nimo nga ang akong mga kadato, ang akong mga anak o ang akong mga apo nadala na nimo? Imo pag yung gikawat ang akong Diyos. Unsay tubag ni Jacob? Oy! Pa! Sige pangita tanan. O kaya tanan nga kampo na mo. Mga sininaan, pangitaan na imong Diyos. Kinsa gani makaplagan nimo nga naghupot sa imong Diyos. Ikaw na bahala, patyon ba nimo? Karon ang nagkuha dahil sa iyang Diyos nga bulawan, si Raquel ang iyang anak. Manghod nga babae ni Leah. Di gipangita nag-ayo. Ang last na gyud nga wala pa nahiling ang giringkuran ni Raquel. Niingon na si Laban, Raquel, tindog, kay basig naa diha ang Diyos nga bulawan. Niingon si Raquel pagtubag, pa, pasayloa nga di ko mosunod sa imong gibuhat, kay girigla ko. So si Laban, wala na siya, nga naman, kay ing ana kahugaw ang babae nga naay rigla, nabutang sa ilang hunahuna pag-ayo nga iw kaayo gyud ang babae nga naa ana. Bahala na lang yun ang Ginoo ni Laban og mawala. Di lang yun siya makatandog anang babae bisan pag-anak niya nga may rigla. Nakasabot mo? Nasabda na to? So ingana kabugat ang issue nga naay pagsigig agas ag dugo. Ang consequence ane,
Pag muagi ka pareha sa naay sanla ba? Pag naay sanlahon, magbayaw ang imong kamot, nga magsagit ka, palayo mo, hugaw ko, palayo mo, hugaw ko. Sa to pa, ang mga tao nga ikatagbo nimo, simang silaglaing dalan, pagiun kanila, mo distansya sila nimo. Palayo mo, hugaw ko, excuse me, hugaw ko. Mabasa na to na Deuteronomy 13, 14. I know, Leviticus chapter 13 and 14. Excuse me, hugaw. Tanawa ang gibuhat sa babae sa time ni Jesus. Gasagit siya, excuse me, palayo mo, hugaw ko, nagdugo ko, hawa mo, ako ni, katong 12 years nga nagdugo, pag umangko ni Manding Pining, hawa mo, hugaw ko. Gibuhat niya na, wala, niingon ang Bible, na ningkamot siyag suksok. Ganahan yung kayo kung maghimo anang ilustrasyon. Tindog ra mong upat day. Dali, sige na kay arong mahurot niya atong oras. Dali na Philip. Sige, paduol mo diri sa atubangan. Dali mo diri. Dali, paspas. Paspas na yun. Anang murag laki ba? Oh, dali, ani. Sige, pagduot mo. Pagduot ba? Pagsunod mo upat. Imagine ra guni, ato ka sa tubangan. Na, sa tubangan ka, ikaw ari kas likod. Nya ato mo atubang. Nya gahuot, paghuot mo oy. Imagine na, dagan kang tao. Unya na ning kamot, di siya suksok nga, excuse me. Awagan ni siya, excuse me. Panglingkod mo. Salamat, ati yun. Wala siya gatingog. Naning kamot, rin siya suksok, suksok. Ang balaod nag-ingon. Patay yun ka ron. Silutan, sunugon ka nga buhi, ilabay bakas gawa sa kampo. Gani katong naay leprosyon, gi-exercise to siya sa ubang mga nasod. Nga kung naa kay leprosy, inig-abot ni mog 3 years, di pa ka maayo, maghimo na sila burial service sa inyong balay. Buhi pa kang gatanaos layo, na nagabarahas inyo ha. Same ani nga case. Pero kabalo mo kasi ang buhat, kaya naiinera siya. Kung makaabot lang ko dito, dili lang unta ko masakpan. May kapan lang unta na ako ang sidsid sa Ginoo. Hadlok kayo ang gihimo sa babae. Nasa imo og sa ako, natural, nga kung muduol kas Ginoo, dunay daghang mga taong mubabag nimo, mulutos nimo, nagpunsisok nga ang mga tao nga mao'y mubabag, mga higala, mga barkada nga di ka makaduol sa Ginoo. Mubita ng pagsugod nimo pangalagad, lutosan na ni kag, hoy, di kay lubong. Hoy, lain na kag relihiyon. Apil na ka sa hallelujah, praise the Lord. Mura mo ka disco, ka simba, daghang nga na. Wa man po na sila gabasag Bible, God. Mabasa na unta nila ang Bible. Ingon ang Bible. Bisan si David, gikan sa ganghaan, abot didtos kinatumyan sa palasyo, nagsayaw, nagkahubo-hubo og dinayig sa Ginoo. Wa man po na sila kabalo, God. Taro nga og tugtog ang mga tulunggon, ang mga tamburin, sayawi kutob sa ang tibuok kusog, magsayaw sa pagpasidong. Wa man nila basaha. Abi man nila charismatic ra na himuon. Kabantay mo naman po na yung mga time, mag-charismatic na sila. Dugay biyatas kalihukan. Yung wala sila kasabot, ana. Nga ikaw nakasabot ka nga, grabe, no? Ngano ba ito sa una nga, ni amanday ang Ginoo. Mara kaning babayhana ba? Nakasabot na gyud siya og ayo nga ang Ginoo ra gyoy sulbad niya. Kaya ang balaod nagbabag niya, ayaw paduol, ayaw hikap, ayaw duol, ayaw. Isolated ka, way makigsulti, way mo comfort, way mo lamano, wala tanan. Imagine 12 ka tuig. So alone siya ra usa sa problema. Stress, depressed, suicidal thoughts, naa na niya tanan. And pangutanas kinabuhi nganong naingon-ani ko, nganong dili ko pareha nila, nga normal sila, nganong ingani akong balatian, nahurot na ang akong kaptangan, nalayo pa dyan ko sa akong pamilya, nganong gibuhi pa ko for 12 years, gikan kaniadto hangtod karon for 12 years, nganong manggikalimtan ako sa Ginoo, nganong murag wa may Ginoo ning kinabuhi nako, di ba?
Tanan nga pangutana naa na niya. But kabalo mo unsay good thing sa iyang 12 years nga naa siya sa problema? Nakadungog siya ni Jesus. Mo nang iwali ang good news. Why? Sa good news, si Jesus ang atong giwali og siya ang paglaom sa mga wa-nay paglaom. Kanang nas imong tapad, husga og pikpik inang naa pa kay paglaom. Nakabalo ba mo mga igsoon? Nga dunay mga tawo nga naas kahugawan, unya gusto ra gyud sila nga magpuyo sa kahugawan. Nasayod ba mo ana? Walihan naman na. Nasayod na sila sa Bible, giwalihan na nga ayaw ni. Pero ganahan gyud silang magpuyo diha. Labo ra ba og mapasok na pod? Kina may mapasok mo yung di na gyud kumuhikap og baga. Pag-abot panahon gadula na po kalayo. Di nagyud ko. Kadula na pod. Di nagyud ko. Asa naman to siya? Kabalo na ng hugaw. Kabalong sala. Lahutay ni. Puslan man. Okay ra lagi ni. Okay ra lagi. Pag-abot panahon kay hukman man ta. Di na kamayong kauban mi ato ni pastor. Isu kay muwali. Luwas gyud ka. Di ka kaingon ana igsoon. Gidawat na nimo si Kristo, ayaw na pagpuyo sa kahugawan. Nasabta na to? Paim na sa kog tubig. Padayon ta. So, misuot siya pag-ayo sa likuran sa Ginoo mga igsoon. Muna itong ibasa sa Mateo 5. Mao ni nga sa verse 32, nagpadayon si Jesus sa paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Humana sa giingnas 31 nga nganong mutana makakisa hikap nimo nga ang tanan nagpunsisok man, naghuot. Next, 33. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok. Mao na ni. Pertige ng hadlok. Nga naman. Pati si Jesus ma-isolate. Ang mga taong nagpunsisok, hurot o silag ka-isolate. Ibutang nato, kining usa nagtrabaho sa Caltex, ang usa nurse, ang usa engineer, ang usa doktor. Kining mga tawo, butang hatagan nato ng profesional. Nas GNT ning uban. The next day, silang tanan isolated na. Di na sila katrabaho. Tanggong pod sila. 7 days nga wala sila trabaho. After silang cleansing, maghalad na pod sila testimony ngadto sa pare. Aron gaman sila certificate nga sila nakakompleto na sa 7 days of isolation for cleansing. Nasabtan na to? Maunang grabe kayo ang iyang kahadlok. Grabe kayo ang iyang kahadlok. Then ang maitabo niya ani, lagot kayo mga tao sa iya, batoon siya, patyon siya. Or sunugon ba siyang buhi, or ilabay siya sa gawas. Pero akong tanawon sa laing bahin sa hunahuna sa babae. Unsa man 12 years na ko nag-antos, magpaambot na lang kong mamatay. Or suwayan na ko, og di ko masakpan, makahikap ko sa iyang sidsid, mamaayo ko. Og masakpan ko, patay man gapo ko. Wa man po ko choice, wa po ko kapaingnan. Nagsuot siya, nag-in-disguise siya. You know what? Sa Old Testament, pag nakay sakit sa panit or nakay aga sa dugo, color coding, naakay isuot nga biste, pagpaila nga nakay problema, aron pagkakitas mga tao nimo, nga mo na imong gisuot, mulikay sila nimo. Kining babayhana, nag-ilis tingali ni siya suot. Lahi tong suot sa prostitute, lahi tong suot sa mga masakiton, kay aron nga makitaan, likayan ka. Ug ato nang himuon dress church mambere. Ate tata, Kuya Roger, katong mga garbuhon, blue nyo suot. Manimba. Nakatong mga bakakon, red. Mga pula. Example na bro, ngisi-ngisi biya ka naka-red ka diha. Katong mga tapulan o talawan o sige green, son. O himuon ka na nato din he. Anong dili na ta maglisod og pangita nga kaya mga
Unya katong mga buutan, puti, daghang magsunod og puti, mga bakakon. Napa mo diha? So mao na magsuot sila ana kini manggong di ta magtuon pag ayo mga igsoon, mauba, di dinhi ipakaon, di ta mo kaon, di dinhi ipahikap, di ta mo hikap. Mauba adlaw dinhi simba, adlaw ni simba. Walay pagsusi sa kamatuoran. Amen. Inigsaka nila. Asa di ay inyong church? Ingko kanang one way nga church. Pagkakita nila anang one way, di sila mosulod. Nga naman, kauna-una man sila, kuha na U-turn dito sunahan, kay one way ra. Kay dako man tong one way, ang disciple church gamay. Kabantay mo anang one way sa iskina? Na mamislead ana. Ang ilang una-una, ang kabutang siguro ana mga igsoon, taga DPWH. Nga one way, sa tupa di sila mosulod. Munang every time na ako'y hatagan og sketch, ani mo muli ko, mulapaw yun sa sentro. Nga naman, ang basahon nila, one way. Di basahon itong nasilalom, disciple church. Di sila mo sulod kay one way man. Ato na ng pareha og dagko sunod, no? Ano naabot ng taliha? So nagsigig lingi-lingi atong Ginoo. And then nagkurog siya sa kahadlok. 33, ingon siya. Tungod sa netabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok. Kung magbasa mo aning issue sa mga babae sa Bible, nindot, mabless kayo mo. Sa John chapter 8, doon ay babaeng nasakpang nanapaw, o niya, patyon siya, but gipasaylos Ginoo. But human siya gipasaylos Ginoo, wa na siya nanapaw. Wa na siya nanapaw. Kaya gipasaylo na baya siya. Kita usab mga igsuon, humanta, gipasaylo ang atong mga salas Ginoo, ayaw na. Ha? Kay samtang magbuhat ang mga igsoon, bisan unsa kahugawan mabugatan mangunta. Bugat atong adlaw tanan tibok natong kinabuhi. Bugat kabalo man ka nga nahihugaw sa atong kinabuhi. Tungod sa nitabo kaniya ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus. Og misugilon sa tanang nitabo. I believe, tanawa ra gud ko. I believe kining babayana, Lord. Sa kabalo ko Ginoo nga patsunon ko. Kaya ako ning gibuhat, dagang naugawan tungod sa kong gibuhat, Lord, pati naugawan ka. Kaya nag-ingon ang Leviticus 15, Lord, nga og naa ni i-isolate ko. Imagine na, Lord, 12 years ko gi-isolate, Lord. Wa na ko naka-appeal sa graduation sa akong anak. Wa na ko nakasudlay-sudlay sa buhok sa akong anak. Nadako na lang akong anak, Lord. Naminyo na lang siya. Wa pag yun ko, Lord. Nakita. Gi-isolate ko, walay nahigugma na ako, walay moduol na ako, walay modasig na ako. Daw gidumtan ko sa tanan, murag tungod ani nga naa na ko. And tungod sa dako kay na akong tinguha nga makaduol ko sa tawo ilabi na sa akong pamilya, nisugot na lang ko, Lord, nga tanan akong kabtangan, mahurot akong baligya, aron lang unta mamaayo ko, wa jud ko naayo. Ni samot pa inon ang akong kaimtang, Lord. Nya no choice na ko, magpaabot na lang kung mamatay ko or mag-suicide ba ko or mag-unsa ko, Lord. Pagkadungog na ako nga gamhanan ka, ni banhaw kag patay, giayon ni mga buta, nakakita sila, mga bungol, nakadungog, ang amang nakasulti, Lord. Naghuna-huna ko, mamaayo, gyud ko, makahikap ko sa imong biste, pero unsaon man ako, pagduol ni mo, mahugawan man ka, ang mga tao nagpansisok, mahugawan sab sila, maglisod kog duol, Lord. Pero no choice naman ko, bahala na. So maunang nangita jud kog paagi, ni suksok siya, kabantay mo anang kanang word nga nagpunsisok, makita nimo na siya inig magsuroy atong itom nga Ginoo sa Quiapo nga Black Nazareth. Ang mga tao gaduot ug ayaw maglinayugay gunit sa pisi arong makaduol ra gyud dito mo nay nagpunsisok. Lisod ganig bayaw sa kamot. Lisod naglihok. Nasabtan ninyo? Babayi siya, napadjud siya sakit. Sa to pa, luya siyang lawas, hemorrhage siya kanunay siyang dugangan og dugo. Pero nganong nakalusot mangyud siya og nakahikap sa Ginoo, sa sidsid sa Ginoo, tungod sa iyang pagtuo, na kining atong pagtuo, mga igsoon mo ni naghatag nato kadasig, nga bisag kapoy, bisag lisod, makuab kabot gyud nato ang atong gipangandoy.
Wala ka na kinahanglang fixer, kinahanglang ako, kaya mo doon, presidente. Grabe. Kung doon na lang untay estudyante, nga daw nagdakop sa iyang kaugmaon, nga murag, muhikap, yukos business sa Ginoo, bisag daghang babag, bisag lisod, pobre, may puwitan ng paagi, makadakop lang ko makaikap sa kong pangandoy. Naapa ba? Na nagani ginikanan, nag-assist, nag-alala yung mga ginikanan, pero grabe gyapon, lisod gyapon pagkabuot sa kaugmaon nga naman. Walay diretsong tumong, mauna nga sa niaging pagtuon, fokusi ang imong gipangandoy. Bisag lisod lan, kamot ka siya. Bisag mapatay pa siya, masakpan siya, bahala na ni. Basta kay makasuway lagi ko, makaduol lagi ko sa Ginoo, makatilaw sa iyang gahom. Ayaw mo sige anhi din nga wa mo'y pangandoy nga makatilaw mo sa gahom sa Ginoo. Because ang Kristohanon mo duol sa Ginoo. O ang gahom sa Ginoo makita sa iyang kinabuhi. Dili diha dayon, dili na magic. But matingala na lang kahla, kalmado na lagi ko karon. Wait sa, di na lagi ko ron mamalikas. Wa pa siguro kay basig masuko niya ko ba? Di bantayan ko na ako libi. Wait sa, di na lagi ko hilabtanon sa uban. Ako na lagi hilabtan ron. Kay kabaguhang makitaan. Amen? Kanya to, mamalikas. Karon di na ka moingog, putang. Tatayo. Wala na. O sa itong mga expression naman na nato. Inig-itsas bula, di masulod. Yawa. Niapil ang yawa og dula. Inigliap sa bula, wala sa piste. Nami apuhan sa una mga igsuon nga ang iyang ekspresyon, yawa gyud. Unya, duha ni sila magsuon. Katong usa nako nga ngalan Tuta, ang iyang ngalan Restituta. Unya, ang igsuon niya maoy si Narciska, Narciska. Narciska, unya, kanang iyang pangalan, gianggaan siya o Lola Ingkot. Grabe ha, mga ngalanan, no? Kabalo ba mong wanay Pilipinong pangalan karon? Puro na mga Elisha, Kisaya, siya. Puro na siya. Karon nga generation, kabantay mo? 7 years old, paubos, puro na naay mga Kia, Kisha, Rizea, Kizea. Kisay nga lang ito akong kamanghurang bata? Zanea. Zanea. Nalimot sa anak, no? Una na yung mga pangalan. Kanya ito, mga pangalan. Restituta, mga... Wa na gani, pangalan ron nga Pedro. Tama? Peter na, Wala na karaan. Bisaya nga ngalan karon, wala na. Puro na pina-English na mga pangalan karon. O kinsay mga sikat, na gani mga pangalan ron nga puro na lamang consonant. Kailan mo consonant? Kanang T-Z-H. Mauna na yung mga pangalan karon. Kuyawan na yung mga ngalan ron. So, inig-abot sa panahon, 1 plus 2 plus 3 na iyang ngalan. Thematics na iyang ngalan. Napa-square root siguro, magkaguran, gingana. Nakato nga mong apuhan, ang iyang expression, gikas siyang pagkabatahan, to natigulang siya, yawa yun. Munang bisan mga gagmayng bata, hingalan niya yawa. Iyang giingnan ang usa ng apuhan kay Toy, may ilang tabanan? Toy ba? Toy. Nga na siya, yawa po ng bata, Toy, why sudan? Taga-ipog sudan ng yawa, Na-expression na ba? Na-expression, tinuod ba yan Na-expression na yun na nila nga, pag naakay isumbong mo, ingon na yung, yawa, rabod. Maunay ilang expression. But karon nga Kristohano nata, pag naapaka na aga, sa may gusto nimo madokdokan kag sa may pritohon kas kalaha, may gusto nimo?
Na kay kasuko, praise the Lord. Praise the Lord. Nga na ka ba? Hallelujah. Napa mo diha? Oy, sakpan gyapon na. Naapa. Anya dita maulaw. Dita maulaw. Ningon ang James chapter 3, ang atong dila gigamit sa pagdaig, pagpasalamat sa Dios og sa pagtunglo sa ato isig katawo. Dita maulaw? Oh Lord, praise the Lord. Animal ka. Praise the Lord. Wa ka inundan, nimala ka. Praise God. Pwede di ay. Nga iya ka sa yawa, sa laing mga adlaw, sa Domingo, iya ka sa Ginoo. Ang iya sa Lord. Amen? So, iya tas Ginoo. Magpadayon sa ta. So, abihan ba niyang mapatay na siya? Ikaw nakaingon nga. Isolate po niya ani. Bayrin niya akong 5 ka 7 adlaw nga trabaho ha? Kadi ko katrabaho 7 adlaw na hugawan ko kapil ni mo ikaw dito kamang-kamang dire. Nya pero tindaghana to. Katutanan i-isolate. Katutanan lainon. Pero unsay nahitabo? Tanawang Bible, padayon na to. So, ang 34 tanawa. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Mo bitang gainom-inom kag tambal wa po kay pagtuo. Isulay raman pastor kay maumay gisulti niya nakatilaw ko nun siya ani na okay man siya. Mano po kang gainom-inom anang wa kay pagtuo. Ari sa Ginoo nga Lord. Kining akong gikaon Ginoo. Wala ni hinungdan kung dili ni ubanan sa imong gahom nga mosulod sa akong lawas. Amen? Kasabot lagi ta? So ningon siya, naayo ka pinaagi sa imong pagtuo. Mao ni ang gisulti sa atong Ginoo mga igsoon. Sunod ang gisulti. Lakaw, pauli nga. Oh, lakaw, pauli. Pag yaw-yaw, nag-abot ito yung balay. Kay lahi man unta ning naan tas Ginoo na natay tinuod nga kalinaw ug kalipay. Kay bisan tuod na apra ng problema diha, nakaibaw man tang sa unahan naan na gina siya kasulbaran, kaayuhan og may kagawasan na gyud ka. Nakuha na to? Ningon si Lord, pauli nga malinawon. Pauli ba dayang malinawon nga naigo sa wali while gauli gaugtok ning nawong. Ako ra gidumtan ako ra kanunay giigo. Gahi na kay gliog, di namang lamano, timane. Di naman agad, kureg, igo, kanunay. Yun ang Bible, pauli nga malinawon nga naman. Ang imong kahugawan na hinluan o ang imong balatian na ayo ka. Unya, pastor, ang akong bahandi, walay makatupong sa bahandi nga nawala nimo kung si Kristo na pulis imong kinabuhi. Kaya siya ang tagiya sa tanan. Muna mauli ka, namiyaw na problema. Kanian to mga igsoon, mahadlo kay ko. Mahadlo ko anang naay magbalatian, mahadlo ko anang naay mga, sige kung naay kawori sa akong mga ginsakupan. And I always mention the names. Sige ko, Lord, kani. Muna si ko pangutaan na, kisa gani ngalan na itong kan. Unya, dili na ko makakuan, Lord, katong driver ba itong tricycle? Kaya wala ko kailas ngalan. Lord, kahit gito siya, mayang panglawas, hayuha gito siya. Nya mo nang kumusta man? Lagi pastor sige ampo na po na ako ni. Niglay na po kadlaw, Lord, Lord. Sige na ko siyang pakasala, Lord. Sige ko kampo niya, Lord. Sama na, Lord. Amen? Giingnan siya ni Lord. No? Ang gi-expect niya, patay na gyud ko ani. Kawawa ako nito ngayon. Tadyakan ako ng mga tao, bunalan ko nila bato, patay gyud ko ani karon. Sunugon pag gyud ko nila. But ang giingon ni Lord, go in peace. Your faith has healed you. Lakaw na uli nga malinawon. It means, padayunan na ang imong pagkinabuhi nga malinawon. Ang imong pagtuo. Human ani nga balatian, may problema pa unya ka, makabalatian ba kag unsa na pong balatiana, ang imong pagtuo mag-ayo nimo.
uli nga malinaw. Kining tawo nga walay lig-on nga pagtuos Ginoo, kabalo mo kinsa ni sila? Sila ang dagkog problema sa kinabuhi. Kay bisag gagmayng problema, kabalakan magdinagko, didagko kay problema. Pero kining mga tawong lig-on kay Gonzales Ginoo, Lord, ikaw ri bahala. Lord, 75 grados akong anak, Lord. Yes, Lord, mo 72 pag yun eh. Kuyog yapo ko ni mo, Lord. Mga lagad. Amen? For better and for worse. Till death do us part. Muna, gisulti ni mo si mong bana, unfair kung dili na mo imong commitment pos Ginoo. Na? Pagkasalami kayo, pinahilak-hilak ba? Ikaw, Pilipine Armay. Kunyari ba, Kuya Rode o si Ate Pone, pagbagong kasal. Lahi biya tong tinuod, no? Dire kung magkasalta, di mo wa mo'y basahon nga inyong iistorya. Di mo pwede magbasa nga, dawatan ni nga sing-sing, tima, mo'y basahon. Kamo mo'y mo istorya, bahalag usapa ka oras. Ang unsay inyong gibati, inyong istorya. Tanaw na to, bisan ang naminaw, manghilak. Kaya mo man tinuod. Ito puro rabasa, seremonya, ratanan, hantod na nga human, nga una, maghimo na tag-bridge nga kwarta, magpapilit na kwarta sa sinina, kaya pagkahuman, maghanimo na, sa simana, magbulag na. Lami itong ikaw. Muna nga, before sa kasal, counselon mo. Gani, sa counseling, masabtan ni mo, glabad ni mo siya og ayo, o imo ba siyang gipasakitan kanunay? Usually, pag na magpa-counsel sa ako, mag-istoryahanan na sila while mag-counsel ko. No. Ba? Di ba? Gani nga na. Especially mga baye. Yung mga baye, correct ba na sila? Correct na sila, kanunay ba ya? Laban na ka na mga akon. Sige lang, inigwali gani sa akong asawa, mga laki na po'y awayon. Hello? Ga-expect yun siya. Tadyakan yun ko ani ron, batoon yun ko ani nila, sunugon yun ko ani nila. But unsay gisulti ni Lord, go in peace. Ngano man po ng rest in peace, gibutang man na sa lapida. Ato na sa ato higdaanan magabi eh. Pahulay nga may kalinaw. Kay na ay naghigda nga walay kalinaw. Gibutang man nimos lapida, rest in peace. Pero ang nadia nga pangalan na impyerno, rest in peace. Muna nangandoy ko rest in peace. Giwali bitaw ni nako. Kanana si Muntapad na rest in peace. Simbako, kada manunglo man ka. Naabitaw tayo kapahulayan o kalinaw diha sa atong Ginoo. For 12 years. Some of you may mga problema nga naa karon dinhi. Pila na katuig nga problema nimo. Naay kahugawan, pila na katuig. Naa kay kalisod, naa kay bantay lang ni. Naa nay word si Lord sa imuha nga go in peace. Your faith has made you well. Ang imong pagtuo maghatag nimo kaayuhan. Di lang ni kaayuhan sa panglawas, kaayuhan sa pamilya, kaayuhan sa pamuyo, kaayuhan sa tanang adlaw sa kinabuhi. Pero nangandoy si Lord. Nga inig-anhin natog magsimba ta, magpunsisok ta, dili ra kay gaapil-apil ra kay ingon ana, but samtang gapaingon ka diri, makahikap kus presensya sa Ginoo karon, makagakos kus presensya sa Ginoo karon, mopauli kang malinawon karon. And that is why bisag nag-ingon ang balaod, ayaw hikap, ayaw paduol kay hugaw ka. Ang mga tao bitaw maingong unya na kumuduol sa Ginoo, hinlo na ko di gyud na mahinlo because mahinlo ra ta kumuduol tas Ginoo. Amen.
Di sa ko moduol sa Ginoo karon kay nagbisyo pa ko. Kano sa man ka moduol? Di na ko magbisyo. Unya kay patay naman ka ana. O di ka magbisyo, patay naman ka. Napa mo? Unya na ko moduol sa Ginoo kung di na ko makasala. Kano sa man ka di na makasala? Kung mamatay na ka. So di gyud ka kaduol sa Ginoo. In fact, ang tanang ni duol sa Ginoo hugaw, John chapter 8, babayeng nasakpan nga nakihilawas na napaw. Ni duol sa Ginoo. Gipasaylo siya ang mga taong mahukom unta niya ni talikod. Siya may bag-ong kinabuhi. Ang babae nga prostitute sa John chapter 4, na-meet niya ang Ginoo dito sa tabay. Napasaylo siya, nahinlo siya, naangkon niyang kinabuhing walay katapusan, naangkon niya ang pulong, naangkon niya ang balang espiritu, og nipauli siyang di na prostitute, magwalali na, og ang tibuok kalungsuran o kasigpit nga mga baranggayan. Iyang gisultian og silang tanan nangadto sa Ginoo. You see? Ang mga tao sa Bible, dili sila perfect, dili sila hinlo. Sa pagduol nila sa Ginoo na hinlo sila. Ang babae nga hugaw kayo, prostitute, gyapon siya, nagdala siya lana, iyang gibuak, gidihog niya sa Ginoo, gitrapuhan niya ang sa buhok, ang tiil sa Ginoo, samtang naghilak siya. Gipasaylo siya sa Ginoo, gihinlo siya sa Ginoo. Osbig sulti ang nasa imong tapad, ingna ang Ginoo ragyod ang makahinlo nimo. Wala na ilain. Sultian tika, why ikatabang si padre nimo, si pastor, why ikatabang? Kay bisan pagpatay, pabayron. By the way, itugod sa Ginoo by March or April, kay March man ang financial state report na to makuha. So ana nga time masubmit po nato ang tanan nato nga papers sa Cebu. Kay every year ga report man mi sa resibo, sa pilay expenses, pilay gasto, pilay offering. Ga report mi ana kay para sa ato nga SEC. Unya karon sa March papudto mabalik ay makuha gikan sa Cebu. Mao na to siya appeal pag-submit sa atong KRASAM. Kanang KRASAM, license to solemnize marriage na siya. Pag naay kasal ta nga himuon dinhi walay bayad. Magpakasal na si Tinilda anak nga time. So, plus naman tay mga young people, napo tay kamaong mangluto, napo tay mga mama, may mga lamisa, may mga magtinabangay lang tatanan. Katong gipanalangin ang dagan kayong baboy, pwede gani gud mong mo-donate. Pero bayad sa sila. Ako'y maningil. Bayad sa mo ari. Katunan na tayo mga manglutuay, nanay kuan, si Arita magtinabangay ta dinhi. Kay wala na tong sa unang magyam-ed-yam-ed. Grabe. Sila taga-lakinan, magpadala unta sila direk motabang. Ingana sa una, di ba? Ito pa yung mga taga-bayinan ditong liwat po datong nawong natong gikasal nga, gamudok, gamuro, rakan mo na burag. Sama itong kasala, di ba? Sa Christian wedding, dili ingon ana. Okay? Happy tanan. Ang magpakasal, maka-feel sila love, excitement, and enjoy sila while nag-process. No? Munay sana all. Amen. Mo ingon na po tag, sige, mga tag, bisag, ini amount. Sige, rag-amot. Anong bugang mo ingon ana? Ayaw. Nga naman, tungod kay blessing, kay na mga igsuon, nga gihimo na to na. See? So, itong mga kaslunon, magpakasal na. Katong mga nangakasal na, magkasal ta gusto, pwede mo na, oy. Katong mga nasibil, arita, o sa may kulang ninyo, naana mo'y papel, ang seremonyas na lang may kulang. Ana, pastor, napo na rice cooker, gismel, o sa kakilong, o sa kasakong bugas, o bulak? Wala. Naman nagbabayak. No, nindot kayo na, arira po ang venue. Ano yung mga on, ano yung kuha niya. At least,
plansado na tanan. Himuon nato na ato nang iampo sa Ginoo. Amen. So once again, ang Ginoo gyud ang imong paglaom sa imong problema karon. Rejected na ka for how many years? Wala na mo tagad nimo, gi-lockdown ka na sa uban, wala na. But remember this, tanan nga nagduol sa atong Ginoo, wala niya ginasalikway. Tanan nga may balatian, may problema, may mga kakulangon, sa pagduol nila sa Ginoo, gihatagan sila kagawasan o kaayuhan. Amen? Nakuha na to? Maudyo na atong himuon. By the way, wala sad ko nag-encourage. Ayo. Amen? Wala sad ko nag-encourage nga. Yay, na si pastor, pakasal na may. 13 pa ka doy, 13 pa. Ha? Timan-in na, kay bisag 13, maglibin-libin na. Ayaw, gyud tawon, o paghimog. Napoy uban nga, kamo ba, pagtarong mo sa atong, pagtarong na mo sa iyong kinabuhi. Nang nasi mong tapat, pagtarong sa iyong kinabuhi. Di mo dool sa Ginoo, di mo dool sa church. Pero kung nanay problema, pastor, magpadidikit me. Kinsa man mo? Huwa ko kaila. Napamudiha? Pastor, ayaw oy. Mudool kita, mga lagad tas Ginoo. Okay, nanginahanglan ta Ginoo. Ngano ang Ginoo na as Facebook? Kaya ito kas Facebook magsimba? Pero mas Facebook, ga-post, Ginoo, tabangin yung taon ko. Pero di mo dool sa church. Pwede din nang magpatabang ka, di mo dool. Dool kita sa Ginoo. Amen? Excited na ba ako ano yung mga igsuon? Kaya kung gusto sad mo, pastor, magpakasal, dako kay gasto, balot ra, balot. Wa kay ko nakingon yung pakiyaw mong manok, palit ra mo balot. Mas kasal mamalot. Mukha mo balot? Wagay ko na nga yung piso, balot. Nga or magbalot, inigumas kasal. Dito ba mos mang inasal? Or magmas wedding ta. 5 kaparisan, 4 kaparisan. Magsabot na dayon, upan. Oy, mga papa, tapos kayo Roger dito, kusog na mula yung baboy. Maglinuto ay mo dito sa likod. O si Rachel mo, dire mo, Jacel, are mo, pag-decorate mo dito. Oy, mga mama, inyong mga kortina, mga lamisa, tanungan na kay, maunan eh. Amen? Sa'y tigig, problema. Pero, 13 pa'y edad. Pagtarong in taon mo, eh. Nasabtan lagi na to. Mga suko ra ba magpangitaon, magpangutan og asa mo? Natural, pangitaon na, o sige sa may among pangitaon, hanang naara. Una go na nga wala. Igo ra pong nangutana og asa, kasukan mo pong nangutana. Hinaot unta masabtan nato. Ang Ginoong Hesus ra gyud ang makahinlo sa ato. Let's close our eyes. Father Lord, thank you good kaayo sa imong mga pulong. Makarelate kaayo kami sa among kinabuhi karon. Sama sa usa ka babae. Wala niya nabati nga naapay nag-atiman, nahigugma niya, nagpangga. Nahimo pagid siyang kabus tungod sa balatian. Og matag adlaw dala niya ang kahadlok, kabalaka. Apan sa dihang nakahikap siya nimo Ginoo. Ang tanang kasulbaran sa iyahang kawaladon, kahadlok, kabalaka, sa iyang balatian, sa iyang mga pamasin, na ilihsan Ginoo na pulihan sa kalinaw o kalipay. Og mao'y rason nga gawas nun kayo siya nga nagpadayon sa iyang pagkinabuhi. Kami usab Ginoo, nangandoy sad mi nga bisan kamay lang. Bisan mumho lang sa lamisa sa agalon, bisag sidsid lang sa imong gahob. Among maangkon aning kinabuhi bisag sidsid lang sa imong gahom Ginoo. Maangkon sa matag pamilya. Sa mga naay balatian. Sa mga naay depression, mga anxieties, Ginoo, sa mga may lawom nga samad, lawom nga kahadlok sa kinabuhi.
Mao nga bisag unsay mo babag na mo, maglahutay kami pagpadayon. Nga lagad mo simba. Dili relihiyon. Dili simbahan. Dili mga tao. But sa kanunay ikaw ang rason nga makagakos mi bisan lang galing makahikap sa sidsid sa imong gahom. Salamat kay Lord nga gikan sa balaod, sa dili paghikap, sa total separation sa pagkabalaan sa Dios o sa katawhan. Imong gihimo nga ikaw maoy mo ani aron mahikap ka sa mga tao. Magakos ka sa mga may problema. Mapakigsultian ka sa mga may panginahanglanon. Sa mga sinalikway nagadawat o nagagakos ka Ginoo. Salamat Lord nga among mga anak nga nag-eskwela makahikap sila sa sidsid sa imong gahom. Kaming mga amahan. Salamat Lord nga dili mahunong ang among mga buluhaton sa pagampo. Sa matag panahong magtapok kami, makahikap kami sa sidsid sa imong gahom. Mga mama, ang among mga partner sa panahon nga na sila fellowship. Matag kausas-us kasimanang mag-ampo sila, salamat. Nga nang tayma, nakahikap sila sa imong gahom. Among mga kabatanunan, bisan pipila lang sila. Salamat Lord na magpadayon sila. Kaya dili makawang Lord, ang pagpursu namo Ginoo. Luya ang maong babae, discouraged siya sa tibuok niyang kinabuhi. Depressed na siya. Suicidal thoughts, tingali siya. Daghang mga tao nagpunsisok, nakababag, may balaod nga nagbabag, nga dili siya pwedeng muduol kay hugaw. But walay usa niining nakapugong, parang dili niya maangkon ang iyong pangandoy. So, God, kami sab, Lord. Salamat nga naa kami attitude. Pangandoy nga sama sa babae. Salamat kay Ginoo. Ikaw rin makahinlo sa among mga kahugawan. Magplansya sa among mga pagsulay, problemas kinabuhi, mga kinaiya. Bisan ang mga membro sa among pamilya nga wala padha nimo Ginoo, someday makauban sila namo sa mga fellowship, sa pagpanglakaw, sa mga buluhaton para sa imong kahimayaan. Makauban na mo sila. And then, makakita sad sila sa kalipayon nga labaw pa sa kalipay. Nga mahatag sa barkada, sa bisyo, sa mga butangan ng kalibutan. Father God, pag-ingon nimo, pagsulti nimo sa pulong o Ginoong Jesus, nga go in peace. Kami sab mulakaw og magpadayon sa among pagkinabuhi. Nga dadon nimo ang ang kalinaw nga dili amoa. Kalinaw nga gikan nimo Ginoo. Kini nga kalinaw dili ni mabungkag sa kaguliyang aning kalibutan. Salamat sa tanang kinabuhi nga ni Lord. Magpadayon kami amo ang mga pagpamuhi, mga negosyo, gagmay nga mga pagpaninda, pagpanagat, bahinuon, tanang trabaho, pagbiyahe, mga kabataan na mo, pagpaingon sa eskwelahan. Salamat Lord. Kaya ikaw ang Diyos mag-atiman, manalipod o mag-uban ka na mo. Salamat kaayo Ginoo. Among mga anak, salamat nga finally matag-adlang Domingo, dunay langit nung kaalam nga ilang madunggan. Og dili lamang puro kalibutanon ng mga butang. Salamat sa tanan nga niya. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan, dawata ang among pagsimba, pagdaig, pagpasalamat.
pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo among hari, among Ginoo, ug maoy naghimo sa among kadaugan ug naghatag sa among kalinaw. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mo ingon, Amen and Amen. Manindog ta, mga igsoon.